Hayigsoon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga mag-share ko sa inyo karon og pulong sa Ginoo. I know nga ang iyang pulong magahatag sa atua og kanang pwede nato makutlo sa ato ang kinabuhi, no, nga knowledge and wisdom. And I am here mag-share ko sa iyang pulong, and ang akong i-share sa imo karon nga word of God, mubo lang ni siya kaayo nga pulong or verse, but kung atong i-apply sa ato ang kanang kinabuhi, no, dako kay siya kanang kahimuan. It because ang iyang pulong maga-transform ni siya sa ato ang kinabuhi. Ana gani siya sa Proverbs chapter 23 verse 18. Kung buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. Naga-describe siya about sa pagsunod sa Ginoo, no, kung maga-serve ta sa Ginoo, then musubay ta sa iyang plano or kanang kabubuton, no, mahayag ang atong kaugmaon. It because kung musunod ta sa Ginoo, I know nga dili ta kanang mapahamak. But if we follow the darkness or kanang plano sa kanang pangkalibutanon, ang ato ang kinabuhi, no, makover ta sa kanang kangit-ngit. It because kabalo na ta kung unsa ang mga consequences niining mga ginabuhat sa pangkalibutanon. But if we serve God, I know nga ang ato ang kinabuhi na ay right path and kanang na ay kahayag, no. Mao kinang importante sa ato nga dapat as a fellow believer diha sa Ginoo, makover ta sa kanang kahayag sa Ginoo, no, nga dili ta musunod sa pamaagi or plano sa pangkalibutanon. We serve God, dapat musunod ta sa iyaha wholeheartedly. It because, no, kung musunod ta sa Ginoo, dira nato maangkon tanan happiness and kanang mga joy na atong gikinahanglan. Dira nato ma-achieve ang ato ang mga dili ma-explain nga madawat. It because ang Ginoo magauban sa ato. And that's the reminder to all of the Christians, no, na ining kalibutan na dapat musubay ta sa kanang kabubuton, then sa pamaagi sa Ginoo. Dili nato subayon ang pamaagi sa pangkalibutanon nga binuhatan. And this verse, no, nagahikayat ni siya sa imuha nga kinahanglan nimo kanang muduol sa Ginoo. If naka-face ka sa challenges sa kinabuhi, duol na dayon sa Ginoo, no. If naka-experience na ka og pagsulay, duol na dayon sa Ginoo. Ayaw na kanang dugay-dugay pa. It because sometimes ang ato ang life, no, kung naga-face ta og trials, wala na ta muduol sa Ginoo. And mao na ang pinakamali sa ato ang atong buhaton. If naka-experience ta og problems or struggles sa kinabuhi, direct na ta duol sa Ginoo, no. Direct na ta muduol sa Ginoo kay naa siya kanunay maga-assist or mag-aalalay sa ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi.